Good evening. Probably na natanan din no? Kasod na tanan. So, we are 22. Majority sa inyo, nakasulod na. 22 naman. Let us start. Kinsa Good to'y- evening, sir. Good evening. Kinsa to'y Kuan? Kinsa gito'y akong gipa-record sa inyong attendance sa una o gahapon? Si Kuan? Si Kinsam to? Kinsa to kung gipa-record? Si Rizal ata to, sir. Rizal? Rizal Calarian, sir. Okay, so, Rizal, Ako, sir, Oh, Rizal Calarian. Ikaw Rizal, Rizal sige. Calarian, ako. I-add ko as a friend ko dahil sa Facebook karon madili mawa mo gud sa Messenger, then pag umanday ikaw check sa attendance karon na kaning nasa Zoom, nasa Google Meet. Yes, sir. Oh, Sige, sir. sige. Okay, good evening. Once again, good evening. We will start. Good evening, sir. Evening, sir. Good evening, sir. Evening, sir. Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening, sir. We will start na with our discussion. I will present to you my screen. I will share to you my screen. Okay. Our first topic would be computer electronics. We need to discuss what is computer electronics, what we need to know, what is the definition of computer, and also what is the definition of electronics. Then history. What is a computer? A computer is a machine that can be instructed to carry out sequences of arithmetic or logical operations automatically via computer programming. So, duha ka klase ang iyang ma-compute, no? Arithmetic and logical. Ang logical, mo to siyang and, or, not, nor, XOR. Ang arithmetic is mo na siyang plus, minus, divide, times. Of course, all those higher mathematical functions are derived from the basic arithmetic functions, di ba? Atong power is derived from multiplication. Ang square root is probably derived from the same. And modern computers have the ability to follow generalized sets of operations called programs. Computers are used as control systems for a wide variety of industrial and consumer devices. So basically, computer right now can be found anywhere. No? Bisag asa, kana imong cellphone, na siya computer, na siya RAM, na siya processor, na siya hard disk, which is na siya internal, pwede po nimo ma-expand mo nang mapalitag micro SD. No? May kag-ari sa mga TV, na computer ng TV, especially kanang mga smart TV. Nga naman, na siya makakonect naman na dito sa internet. No? Makaprocess na siya mismo. Dili na siya pareha sa unang nga TV nga katong analog TV nga kinahanglan og antenna. Karon ang mga TV karon na siya built-in computer, na siya processor diha. Sa palain. In fact, even kanang mga simple nga amplifier, mo makita na siya mga microprocessor diha, which serves as a computer because it has also the capability of carrying out instructions, both arithmetic and logical instructions. Even ang atong aircon, kung imong aircon is digital, na most probably na siya computer diha. Na siya micro
processor nga mao'y ka-control sa iyang kabugnawon, kanus siya moandar, kanus siya mopaw. In fact, even yung mga washing machines, kanang mga smart washing machines, nanay computer diha. Katong fully automatic na washing machine, katong isod lang nimo bulingon, then itao di mo ang hose, pandaron nimo siya ray magbuot, aros ama puno, mubutang siya og sabon, siya ray mubuhat sa tanan, igo na lang ka mukuha sa imong nilabahan nga umog-umog na, editso lang nimo ihangir. Yun ana, no? Everything around us involves computer. But basically, the main function of computer yun nga naunahunaan sa unang panahon is to compute. Mauna nga gagamit ta og mga sequence of programs that the computer will perform logical and arithmetic functions. The word computer was first mentioned in 1613 book by English writer Richard Braithwaite. It basically refers to a human computer or a person who carried out calculations or computations. Early computers were only conceived as calculating devices, no? Morgan na siya, mabitang gitawag og computer kay mo compute. Mo nang gitawag siya calculating devices. Modern computers consist of at least one processing element, typically a central processing unit in the form of a metal oxide semiconductor, MOS, a microprocessor, along with some type of computer memory, typically MOS semiconductor memory chips. What is electronics? Electronics is a branch of science that deals with the control of the flow of electrons in a circuit in order to convey information. Take note ha, the evolution of electronics, kaning electronics class, kaning among kurso, electronics engineers, anak rani siya sa kurso ng electrical engineers. Basically, unsa may kalahian dahil sa electrical o electronics. Usa ra gyud ang kalahian at naas lay daghan kayo nga pareha. In electricity or electrical engineering, what happens is that they make use of the flow of electron in order to generate energy. Whereas in electronics, gigamit na to ang pag-move, ang pag-transfer sa electron from one atom to the other in order to convey information. So, lahi kay sila. Ang electrical energy, gigamit niya ang kuryente kay aron pag-generate, pagpasiga sa atong suga, pagpaandar sa atong aircon, pagpaandar sa atong electric fan, pag-charge sa atong cellphone, mao na gamit sa electrical engineering. Whereas electronics engineering, ang gamit niya is gigamit na to ang flow sa electron in order to convey information. Take note, kaning atong laptop, kaning akong laptop nga gigamit, nani siya both electrical side o electronics nga side. Sa electrical side ani, nani siya battery, nani siya plug, nani siya mga suga, so that ang power nga nisuod sa akong laptop is being converted into other forms of energy such as sound, light, heat. Electrical engineering aside na siya. Sa electronics engineering, na ay mga processing nga nitabo diha. Gikan sa imuhang sige na ni flash drive nga gipaslak, gikan sa pagpislit nimo sa keyboard, makita nimo nga naglibog ka no. Ni pislit kasi imong keyboard but ang letter nakita sa imong screen. Dili man na makuha sa electrical engineering. Ari na siya sa electronics. Nakay information. Another example. Sa imong cellphone, na siya both electrical and electronics. Electrical nga side is na charger, imong cellphone is na battery, imong cellphone is kung imong gamiton mo init, imong cellphone mo tingog. But yun sa man pagpatingog. Yun sa pagpatingog. So gagamit ta sa flow of electrons aron to convey information. For example karon na kay uyab imong tiksan. Ning text kasi imong uyab, I love you. What do you think would happen sa imong gipangpislit itong I love you? Do you think musuwat dito sa screen nga I love you niya ang human ang mga letters manglupad, then mulupad siya, muadto siya sa cellphone sa imong uyab, mutugdon?
Wala, no? Wala gyud kay makita bisag usapan nimo text ya tan-awon nimo mo cellphone, wala gyud kay makita sa antena nga mugawas nga letters. But rather the flow of electron, it was the codes that you encoded mo tong letter nga I love you is being converted into electrical signal. Nya katong electrical signal mo atong gi-transmit, gidawat sa tower. Kung globe ka, gidawat sa tower sa globe. Imong uyab smart, gikan sa tower sa globe, gi-transmit padung sa tower sa smart. Din ko ang tower sa smart, gi-transmit padung sa cellphone sa imong uyab. Of course, adto ra gid siya mosud sa number sa imong uyab. No? Nga naman, naka-coding na nadaan. Then of course, ang imong cellphone sa imong uyab, gidawat niya ang electrical signals gikan sa cell site, iya na siyang gi-process. Iyang gi-process in a form nga mahimo siyang text, then mugawas sa iyang screen. Kaya nakita dito yung mga nagapadaka og message nga I love you. So what I'm trying to say, lahi kayo ang electrical na side o electronics na side. It uses active devices to control electron flow by amplification meaning gipadako, and rectification meaning from AC is being converted into DC, which distinguishes it from classical electrical engineering, which uses passive effects such as resistance, capacitance, and inductance to control current flow. Electronics has had a major effect on the development of modern society. The identification of electron or the kanus-an na discover ang electron was in the year 1897, along with the subsequent invention of the vacuum tube, which could amplify and rectify small electrical signals. Inaugurated the field of electronics and the electron age. So diyan kasugo no, electron. Pagka-discover sa electron, wherein ang electron kuno is a charged particle that is revolving around the atom, diyan nagsugod ang field sa electronics. This distinction started about 1906 with the invention by Lee de Forest of the triode, which made electrical amplification of weak radio signals and audio signals possible with a non-mechanical device. Okay? Na-discover niya ang triode. Nadiya sa picture, nadiya usa diya ang triode. Kanang na mga botilya. Okay, ang triode is basically the equivalent of a transistors, but during that time wala pa man ma-discover ang semiconductors. Ang gibuhat pa nila is that naay flow sa electron gikan aning triode. Kani siya gikan dire, imong butangag kuryente dire, musaka, then nakay isod nga signal dire, igabot sa signal dire mudako. Meaning to say, ang imong signal gamay, ana ra imong signal, but iyang gipadako. Okay? Gamay kay nga signal, sine wave man ang signal. It is usually represented by sine wave. But because of the invention of the triode, pwede siya mapadako. So basically, mo nang gitawag nato og amplification. Gipa-amplify nato ang gamay nga signal, weak nga signal, itong gipadako. Mo na siya gamit sa mga amplifier. No? Makadungog utag amplifier karon, ang come up sa tong una is kanang magdisco. Discoral. Di ba, magdiscoral? Or na program, niya human nakay gusto sayawon, but ang imuhang tukar sa imong sayaw is nara sa imong cellphone. So sa imong buhaton, nga mo sa gimura nang ipatukar ang cellphone, mo sayaw ka diha. Di ka dungog ang mga audience sa tukar. Maingon ang mga audience na buang maning tawahanan, nagsayaw maning wa may tukar. So sa buhaton na to, atong dadon natong cellphone dito sa operator, then itaod siya sa amplifier. Ang hinay nga sound sa imong cellphone gipakusog. Mo na gi-amplify. Okay? Until 1950, this field was called radio technology because its principal application was the design and theory of radio transmitters, receivers, and vacuum tubes. Okay? This was started when Marconi discovered radio waves. Okay? Kisa man nas Marconi. Ano siya discover sa radio? No?
So sa una ang radio is katong mga radio na to AM, FM, kanang mga kit-kit. Nakita dito ni Marconi na pwede ka makatransmit o information sa layo nga dapit without using any wire. No? Mo nang nakakita og radio waves. Dito niya nakita nga magkalayo ka, magkagamay po ng imong signal. Okay? So mo to nga sa una ang electronics gitawag og radio technology because its main application is radio. But karon kay bao na ta unsa ka dako ka wide ang scope sa electronics. Electronics and computers. Electronics is widely used in information processing, telecommunication, and signal processing. The ability of electronic device to act as switches makes digital information processing possible. So natay mga switches, motong natay gitawag og flip-flops. That is the basic. The flip-flops, which is an array of transistors, is the basic foundation of the memory. Usually, ang 1 byte is equivalent to 8 bits, di ba? So, ang 8 bits, ang kada 1 bit is equivalent to 1 transistor. So, meaning to say, kung naakay 1 byte ng memory, kinahanglan kag 8 ka transistor. Now, imagine, ang atong mga hard disk karon nga nag-involve na og 3 terabytes. Pila ka na, ka millions, even billions of transistors. No? So, yun na. Interconnection technologies such as circuit boards, electronics packaging technology, and other varied forms of communication infrastructure complete circuit functionality and transform the mixed electronic components into a regular working system called electronic system. So, nagkana kayo no? In fact, class, kung maghimo ka o building, o maghimo kag balay, daghan ang mo pirma sa imong electric mo imong plano. Sa una mo pirma civil engineer gina. Then later on it was found out that electrical engineers are needed in order to assure that there is safety in terms of electrical hazards. Mo to gipapirma ang mga professional electrical engineers. Then karon ning abot ang mga architecture. Then iabot ang plumbing. Then iabot ang last is ang electronics engineers. Professional electronics engineers. Nga naman, usually mga building karon na siya mga wiring, mga networking, mga wifi, asa dapita ang hotspot, asa dapita ang pamutang nimo ang network, ang imong intercom, imong mga telephone, electronics tanan na. So yun na ka importante ang electronics karon. Sa una baliwala ra because its main application is only on radio technology. But tungod karon, grabe na. Now how about computers? Na diha sa right side is ang iyang mga some definitions. Computer is widely used or some uses. Computer is widely used in the processing of data to produce information. So what I'm trying to say, kung mugather kag data, naka-information nga makuha. Unsaon na to na pagkuan. Unsam na ng processing of data to produce information. No? Ang data is everywhere. You can always get the data. You can always get the data. In fact, kung mag-selfie ka sa imong camera, na kay data nga gikuha diha. Unsa may gibuhat ana? Ang imong nawong class, giilisa na siya og mga dot mo na mga dot matrix. Ibutang sa imong nawong kada dot gi-represent na siya og data. So pag represent ang data, kana siya nga data mo nagisud nato sa processor sa atong computer. Kaya pag ang processor sa imong computer, iyan ang gi-process, iyang giporma iyang nawong, gipapilit or gipagawas niya sa screen. Mo na kabantay mo nga mag-selfie mo, ang mugawas sa screen inyo yung nawong, no? But that dili na tinuod yung nawong. It is just the representation of your face. Di mo na tinuod nimong nawong. Ano man, ang nawong nimo wa man mawa, naraman nimong nawong. But naka-represent siya, naka-drawing siya sa imong face. No, kung imong nawong is bugason, sa imong picture po bugason pud gina. Unless imong i-edit. No? Inig tan-aw nimo sa imong picture, imong nawong is
naihugaw, itan-aw sa picture ana, na yun ay hugaw po tinuod. Nga naman, it is just a mere representation of what it sees in the environment. Data, we are full of data. Bisag unsa, even videos na data. All modern computers are in digital form that make use of the binary number systems. No, mo abot ani niya, binary number systems. When we say binary, from the word bi, meaning there are only two digits, 0 and 1. Mo nang natay digital, on and off. Modern computer systems utilizes modern electronics in the processing and communication of data. History of computer. So na si Charles Babbage, mo ni gihimo ni Charles Babbage sa computer kana diha nas picture. Wa siya electronics, purely mechanical. An English mechanical engineer and polymath originated the concept of a programmable computer. He is considered the father of the computer. Mo na yung gihimo, tama layo ra kas computer na to karon no. Na yung mga numero. Why? Because as what I have told you, when computer was invented by Charles Babbage, what comes from his mind is that the main purpose of computer is to do arithmetic computation. Walain. Wa siya maghihuna si Charles Babbage nga maghimo ko computer aron makatan-aw ko YouPorn. Maghimo ko computer aron maka-search ko sa Google. Wala, dili na mao. Ang gibuhat ra gyud ni Charles Babbage is maghimo siya device nga maka-compute. Mo nang gitawag siya computer. He conceptualized and invented the first mechanical computer in the early 19th century. When we say 19th century, that is 1800s. His device is called difference engine, designed to aid in navigational calculations. No? Ang iyang purpose is navigational because during that time, wala pa man tayo GPS. During that time, silang panahon nila na 1800s is, ang atong gigamit pag navigate is ang mga stars. Now, kung daghan kay computon like the angle of the stars, ang mga lighthouse, ang hitabo na daghan kay mathematics nya og magpariha gani ka ni Magellan nga kapitan ka sa barko, purting lisura kay mag-compute pa man ka. Whereas because of the difference engine, it makes the navigational calculations very easy. Then analytical engine, na-improve ni siya ni Charles Babbage. Primero difference engine, naghimo rin siya analytical engine in 1833. The input of the programs and data was to be provided to the machine via punch cards. The first modern analog computer was a tide predicting machine. Okay? By Sir William Thomson. Mo na siyang picture diha. Take note ha, tide predicting machine. Because during that time, high tide o low tide, gusto nila i-predict. Nabuan lang unsang orasa. Na sila gitawag og tide predicting machine. Dako man na, usaw na to pagkwenta sa tide. Tide, meaning to say hunas or taob. Lisod kay na siya pagkwenta, wala kay previous nga data. So unsa may buhaton na, di ba? Ibaw man ta nga tide is because of the revolution of the moon around the earth. Yung moon na siya maka-influence sa tide. So, buot pasabot, daghan kay computation himo na asa napita ang moon. Next is the differential analyzer, which is a mechanical analog computer designed to solve differential equations by integration using wheel and disc mechanism. Was conceptualized in 1876 by James Thomson. And the art of mechanical analog computing reached its zenith with the differential analyzer built by H.L. Hazen and Vannevar Bosch at MIT, starting in 1927. This was built on mechanical integration of James Thomson and the torque amplifiers invented by H.W. Newman. Now, isugod ang digital age by 1938 when the United States Navy had developed an electromechanical analog computer small enough to use aboard submarine. No, basically mo gina, kung dako atong ka Charles Babbage nga computer,
Then eventually we need to miniaturize it aron magamit gyud nato in practicality. Imagine ka na imong cellphone kung wala pa na gi-miniaturize, unsa ka nakadako. No? Porti ng powerful kay imong cellphone. Ang imong cellphone makatan-aw og salida, makapaminaw og radyo, makasend og message, maka-open og mga application like Word, Excel, sa pa na. Maka-open og video editor. Imagine na. Mo pa na siya, porting daghanan na siya processes, porting daghanan na siya mga electrons, transistors sa gipanggamit. Now, early digital computers were electromechanical. So, meaning to say, it is a combination of electronics and mechanical. Electric switches drove mechanical relays to perform calculation. These devices had a low operating speed and were eventually superseded by much faster old electric computers, originally vacuum tubes. Okay? Di na nato na atong kuanon, kaya ato na siyang tagsa-tagsaon, kani siya mo ni siyang Zeus. Si Zeus, inventor, iyang gihimo ang Z3, the world's first working electromechanical programmable fully automatic digital computer. Take note, purting dakuha sa CPU. Lamisa naman siya. Muna siya mo monitor dili or something makita nimo ang answer sa imong compute. Mo ni ga-compute nimo mga mechanical relays, purting dakuha. No, halos mo sa kwarto. The program code was supplied by punch films while data could be stored in the 64 words of memory or supplied from the keyboard. It was quite similar to modern machines in some respects, pioneering numerous advances such as floating point numbers, rather than the harder to implement decimal system used in Charles Babbage earlier. Okay, katong kan Charles Babbage class, mo to yung nakapait ato niya maglisod tato og improve because he is making use of a decimal number system. Purting naghanang numero. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. There are 10 different numbers, which is very much difficult to represent. Now, ilang gibuhat karon sa electromechanical computer is gagamit sila sa binary system. Mas paspas siya himuon, more reliable, kay during that time, ang ilang technology is yung anak pagkahilaw. Okay? So, di na ako ni palayunon na rin ang mga terms ako ni siyang i-upload sa atong Google Classroom. By the way, wala pa gid mo kasulod sa Google Classroom, no? Ang nisuod pa gid dito kay si Buok pa, usa ka Buok. Nganong wala pa man niya, ako nagiingnan naman mo unsaon. Matod pa sa MIS is nanamoy G Suite tanan. Ang inyuhan na lang is pag-testing og login. Anyway, mo na siya, no? Then let us try another one. Aron akong ma-explain yung maayo. Aron ma-explain ako yung maayo what I meant by data and information. Okay. Nagpa-picture ka. Di ba, ningon ko ganiha nga everything around us has data. We need to extract the information from that data. Nag-picture ka sa imong naong. Say, for example, mao ni imong naong. Mao ni imong naong. Mao ni imong naong, mao ni imong mata. Mao ni imong mata. Mao ni imong ilong. Mao ni imong baba. Okay? Mao ni imong dunggan. Dan siyempre naman kay buhok. Okay, mao ni imong naong. Siyempre kay mo magkang ang atong naong is na siya color. Naman ay color, di ba? Now, assuming lang ko nung imong naong is na ay mga bugas. Na ay mga bugas o bugasol ka nga pagkatao. Okay. So, in picture na class, wala mo kakita na, no? Wala na ma-screen, share screen ako. Wala, sir. Wala na ma-share screen. Sorry. Atong i-share screen. Present now.
Your entire screen, Google Jamboard. Okay, mo na imong naong. Okay? Mo na imong naong, assuming nga mo na imong naong. Now, imo na siyang picturean. Ini-picture ana class. Ini-picture ana, ang gibuhat ana niya is that gisampulan imong mga naong. Like, igo diri sa sample kung for example ba assuming ang imuhang camera nga gamit is VGA katong motor nga camera, gisampulan kada asa napita imong naong. Gisampulan niya. VGA ha, so meaning to say lagyo kay ang sample kay gamay mag-memory imong cellphone. Magamay memory imong capability ang imong camera. Okay. Pag sample na niya, di ba? Dili man gyud ta pwede nga maka-picture sa tanan kay ngano og mapicturean nimo tanan gyud nga dot for dot gyud ang picture nimo. Dako kay na siya og kaon sa memory. So iyang gi-picture is kana raw iyang gisampulan kana yung anak kalagyo. Ang mitabo na niya, i-generate na niya sa image, iyan ang drawingan. Kung sa color anang kana nga dot, mo na parehason niya color. Kani nga dot, parehason niya og color. Kana siya nga sample, dapat kana siya parehag color. Na. So unsa may tabo sa imong picture? Unsa ba kay may tabo sa imong picture kung bati kayo ang imong camera? Oh, blurred siya, sir. Dili blurred siya or shall we say your picture is pixelated. Di ba? Oo. Pixelated. Konti color. Bati ang resolution niya. Ug imong i-zoom siya mayo, makita dito nga nay daghang square. No? But kung mogamit ka o katong pinakataas nga memory sa imong cellphone, usa may mahitabo. In-sampling ato niya, purting pagkadugula. Dugol kaayo ang mga dot. Dugol kayong gisamplingan. So kada usa na niya ka sample, iya mo nang gi-represent. Now karon pag sample niya karon kay natunong man diri sa bugas. Di unsa may color sa bugas, imong bugas kay ganana man, so ang color is yellow. Now kung bati imong camera, example na kanang tanan nga parte sa imong nawong yellow na siya tanan. Ano man kay timing man nga pag sample niya natunong dito sa nana sa imong bugas. Whereas kung nindot kayo imong camera, taas kayo sa resolution, nindot kayo imong picture. Ultimo ang imuhang bugas makita. No? Dili siya blurred, dili siya pixelated. Bisan pag imong i-zoom ug maayo, di juga kakita sa mga square. So yun ana. Yun ana no? Ay mga data. So another example of data. Usually class, ang data is gi-represent og ingon ani. Say for example sound. Na sound, di ba? When we say sound, it travels in analog. Di ba? Manginana man ang sound. Now, in imong microphone class, it is a transducer. When we say transducer, it is a device that converts one form of energy to another. Ang buhaton na sa imong microphone, iyan ang samplingan. Sampling siya dire. Sampling. Pareha kalagyo. Samplingan na niya. So, unsa may tabo ana? Inig-transmit ana niya, maabot na siya sa imong amplifier, iyan ang drawingon ng sample. Yun ana man ang sample ana. Di ba? Yun ana man na. Yun ana man na siya. So, kung yun ana yung sample, unsa man na siya? Drawingan na siya nimo og kuan. Gikan diri zero. Iyan ang drawingan, yun ana na siya forma. So, nahimong drawing, na-represent niya. Na what if karon pag sample nimo ang imong sound ron is dili uniform, like for example naginana nya nay taas kayo diri ni taas na pod, nya human ni gamay na pod. Yan kay dili man tanan nga dita pareha na dili man siya periodic na may uban nga dita nga inana na uban pagabot diri ni saka inana uban diri ni ana na pod dugay na example nimo na lain na siya example. Then ikaabot ana niya dito sa imong computer, iyan na siyang drawing og balik ang sample. So pareha sa imong nawong, pag picture nimo, gisamplingan imong nawong. Dahil paguman, ang imong nawong gi-drawing og balik sa imong computer. Yun na siya. More sa na siya sa kanang mga Facebook apps karon.
Sa mga Facebook apps karon na dito no mag-answer ka or pa-uploadon kaniya og picture pagkabata nimo 10 years ago. Di ba mo yung challenge last no? Picture profile pic 10 years ago o profile pic karon 2011 and 2021, di ba? Mo man to itapad. Ay mo kumpensa ning ana. Nga naman. Usually ang gigamit ra mo sa mga app developer, nag-develop na silang AI nga mo detect nimo. Mo detect sa nawong bisan pag nausab due to aging. Okay, di ba? Kabantay mo ron nanay mga apps ron nga pwede nimo imuhang nawong patiguangon. O imong nawong batanon Okay. kay ka hamis pwede siya himuon nga tiguang. O nasa kay tiguang nga pwede nimo i-enhance nimong image na mahimong batanon mo nawong. Ana na karon. So, di yun sa na nila. Nagamit na sila ng mga AI, artificial intelligence. Okay? So, let us proceed to module 2. Sa module 2, we are going to discuss about the atomic theory of electricity. Nagsugod yun ng electricity upon the discovery of the atom by John Dalton. Ingon si John Dalton nga kung nakuno kay bato imong tungaon bato gihapon. Imong sa tungaon bato gihapon. Imong tungaon bato gihapon. Imong tungaon hantod gamay na kay siya until such time nga dili na siya matunga mo na siya gitawag nato og building blocks sa bato. Kung na kay asin, grain of salt. Asin ba asin? Ilam tag asin no? Imong tungaon ng asin gihapon na. Waon nimo asin gihapon tungaon. Asin gihapon. That is now the building blocks of asin. Kanang at such time nga di na siya pwede matunga. Now, because of that idea, although walay nakakita sa atom, but because of that idea, John Dalton theorized that there must be something that is what we call as the building blocks of all the matter. When we say matter is anything that occupies space and has mass. No? There must be a building blocks. No? So may kanang imuhang kuko. Imo ng putlon og nikat there. Kuko gyapon putlon hanggang sa nga di na siya pwede maputo. That is now the building blocks of kuko. Now, gi-generalize ni John Dalton tanan na ako na building blocks. Iyang gitawag na siya og atom. Okay? So nagsugod na sa atom. Now karon, ang atom ba it was further studied that atom is composed of different particles. Natay gitawag og neutron, protons, and electrons. The mass of the atom is concentrated at the center of the atom, which we call as nucleus. And revolving around the nucleus of the atom is what we call electrons. And of course, electron is a negatively charged particle. Proton is a positively charged particle. Neutrons are electrically neutral. Okay, na yung mga definition diha. Then kani mo ni siya. Protons, the relative mass is 1. The relative charge is plus 1e, but ang iyang actual charge is plus 1.6 times 10 to the negative 19 coulombs. Ang iyang kilograms or iyang mass is 1.67 times 10 to the negative 27 kilograms. Neutron, more or less ang iyang mass mamao sa protons, but ang iyang charge is 0. Ang electrons, kamay kayong mass, negative 1.6 times 10 to the negative 19 coulombs. So, yan charge, pareha og charge sa proton, but they are in opposite polarity. Meaning to say, ang proton positive, ang electron negative. Ang iyang mass is 14 gamaya, kaya negative 31. Now, in order for us to understand it, arita sa pinaka-simplest form of atom, which is the hydrogen. Hydrogen atom. Hydrogen is the lightest element in the periodic table. Pinakagaan. But very highly reactive. Mubuto rin siya o madagutan. Okay? So, mo ni siya forma sa hydrogen atom.
At the center of the hydrogen atom is na ay proton. And revolving around the proton is the electron. Take note, kung balik ta dire, ang charge sa imong proton is positive. Ang charge sa imong electron is negative. But basically, pareha sila og magnitude na 1.6 times 10 to the negative 19. Kani, negative lang. Negative 1.6 times 10 to the negative 19. So basically, di ba? We all know that unlike charges will attract. Na kay usa ka charge positive, ang usa ka charge negative, magsikit gyud na sila, biraho na siya. Mupilit. Parera nag-magnet ba? Na kay magnet nga north o magnet nga south, imo siyang dulom sa di mo isangko, automatic mupilit gyud na sila. But na kay duha ka buok north, imong abuton, mabuang lang kag sig abot-abot anak. Hindi gyud na mupilit. Why? Because their electric field repels each other. Kani kay opposite charge man sila, they will attract with each other. So basically, the overall net charge of the atom is zero. Yan naman, ang iyang number of protons is always equal to the number of electrons. Okay? Take note of the atomic periodic table. Di ba? Ang pinakagamay diha nga periodic table, pinakagamay og number diha is hydrogen. Narang hydrogen, no? 1 represents that there is only one proton found in the nucleus, and of course it follows that if there is only one proton, there is only one electron revolving around the nucleus. Atomic number. Helium, duha ka buok protons, therefore duha pud ka buok electrons. Lithium, 3, 4, 5, 6, 7. Sunod na siya until sa time nga niabot ka sa 118. Yung anak, kadaghan ang kadako ni siya nga atom. And 118 kabuk protons, napagyoy neutrons, napagyoy siya 118 kabuk electrons. Okay? Sunod na siya. Sunod las no niya. Nana siya mga metals, manan siya metal kung nakaagi mo sa inyong chemistry pag high school. Makita na to nga kani siya nga mga chemicals dire is very highly reactive. Ang hinubra ning iyang electrons dire kuwang na iyang electrons dire dapita. Kani perfect ni siya. Mo nang gitawag siya nato inert gases or noble gases. Kompleto ang iyang electron. Namutana mo. Ano nag-istorya man tana sir nga computer electronics man itong klase, ngano nag-istorya man tag chemistry. Ang istorya tag chemistry because atomic theory of electricity man. Sa atomic theory of electricity, we cannot deny the fact nga mo involved kita og mga elements. Okay? So na may importante nga term diri. Na ito gitawag og valence electrons are the electrons located at the outermost shell level of an atom. We have conductors, is a material that supports a generous flow of electricity. This type of material contains less than 4 valence electrons. So, nada dire. Kung sa ito ng valence electron class, is the electron at the outermost shell level of the atom. Okay. Kung mong explainan, kaya basin o naglibog mo. Di ba kung kinumdo mo sa inyong pag high school, kung nakinumdo mo ha, di ba naman tayo K, L, M, N, inumdo mo na sa electron configuration. Then sa subshell niya na S, P, D, F. Kung kinumdo mo na sa inyong chemistry. Kinumdo mo ba? Pa-recognize to, sir. Pero wala kayo na kayo nandun. Pero sure ko nga nakagi mo ni kung namoy chemistry. Electron configuration. Sa K class, kinahanglan na siya duha ka electrons. Sa L, kinahanglan og 8. N, M, nani siya pero nalimot ko unsa to na basta nani siya yung mga number. Okay. So, aron na to ma-explain kung unsa ng valence electron, maghatag tag example. Maghatag tag example diri. Unsa man ka nga element? Arita sa sodium.
Tas lithium lang. 2, 8, 10. Yan, sodium. Sodium is a metal. Metal man ang sodium niya. So, sa ito pa kay metal na siya, then it must be a good conductor. Okay, so sa may nita mo sa sodium. Pero ito yung number sa sodium, 11. Atomic number for sodium is 11. Okay. So, saan na ito na pag-drawing? Kaya bota na ang ihang nucleus na siya 11 kabuok protons. 11 kabuk protons. 11 na kabuk protons siya. Yan na po na siya neutrons. Di na ito nahilabtang neutrons anyway. Neutron has no charge. Then sa first shell level niya, sa K shell level niya, na siya ay duha kabuk electron. Duha. Puno na ihang K shell level. Puno na. Duha na may gikinahanglan. Puno na. Perfect na diha. Sa L shell level, na kay 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na kay 8 kabuok electron. Pila na tanan? 8 plus 2, 10. Ang last shell level nimo na lang kay usa kabuok electron. Kani siyang usa ka electron, mo siya gitawag na itong valence electron. Now, kaning valence electron class is the electron located at the outermost shell level of the atom. Pinakalayo. Then, kay layo man siya, siyempre, kani siya, naman siya corresponding proton, di ba? Kay 11 ka bug electron, napon ni 11 ka proton, dire. Naman siya band, gihapon, padung dito. But kana nga band is weak. Nga naman, ang atom, gusto ang atom nga perfect siya. Di siya gusto nga na sawad. Sawad man na siya. Kay sawad man na siya, tungkol kay siya na lang usa, wala na siya pares, wala na siya kabuhaton. Ang buhat sa sodium is iya na siyang i-remove. Iya nang i-remove. Iyang i-remove. But pasabot, mawala na ni siya level. Ang sodium nimo naay, ang itabo nimo, ang sodium nimo naay positive, which is proton, naay 11 kabuk proton. Nimo ang electron, gikuhaan man nimong electron, na lang siya ay pila ka electron? Negative 10. Napo na lang ka electron. Now, kung napo naman lang ka electron, 11 man kabuk proton, dili na siya balance. Now, kay di na siya balance, ang imong sodium karon, dili na siya electrically neutral. Mahimo na siya og ang imong sodium karon is dili na siya electrically neutral, but rather nahimo na siyang sodium ion. Nahimo na siyang Na. Kung sa may charge, positive, negative. Sa mas tanaw ninyo? Negative, positive, sir. Positive. Positive kay nang hinubra man ang iyang proton, 11 man kabuok. Kay iya man ninggi disregard ang usa ka electron. Nga naman kay di siya perfect. So mo na hitabo no sa sodium. Sunod, ari ta sa chlorine. Chlorine. Now, kung mutanaw ta sa chlorine, mutanaw ta dire, chlorine, asam ng chlorine? Ang chlorine is, na atomic number niya 17. So, na 17 nga atomic number ang chlorine. So, akong drawing on dire ang chlorine. Chlorine, Cl man ang iyang kuan. Atomic number niya is 17. So, we all know, kaya ang atomic number niya 17, there are 17 protons. Na kay 17 kabuok protons. Protons can be represented by positive. 17 kabuok protons. Then revolving around chlorine, sa first shell level, mo na gitawag na to K shell level, na kay duha kabuok electron. Puno na ang K shell level. Puno na siya. Naman kay duha ka electron. Sunod. Sorry class ha, kay hiwi yun, kay mouse akong gigamit. Sa Okay, second shell level, siyempre na po kay 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pila na tanan? 10 na. 8 plus 2, 10. Sa third shell level ni mo class, pila yung nabilin?
na kay pito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Now, aron siya ma-perfect, himo, di ba? Aron ma-perfect siya, himo man itong 8. So, asa man siya mangita og electron? Mangita na siya electron nga gulutaw-lutaw. Mo itong gitawag na itong mga free electrons. Mga electrons na walay tag-iya. Iya itong dakpon. Okay? So, ito na siyang tawgon og free electrons. Mga free electrons. Ihang dakpon, dakop siya usa. Pag dakop niya usa, usa may nahimo. Nahimo na siyang perfect. But karon kaya nahimo naman siyang perfect, unsa may nitabo day? Pila man ka protons nga nabili niya? Siyempre, ang ihang protons, so mo sab. Dili man na mahilabtan ng proton because proton is located at the center of the atom called the nucleus. So, gihapon, na siya 17 kabok protons. Nasunod, pila kabok electrons? Pila ka electrons? 1, 2, kani 8, pulo, kani 7, 17, punag usa, 18. 18. So, sa may tabo sa imong chlorine, dili na siya electrically neutral. Ang imong chlorine karon is mahimo na siyang chlorine negative. Negative 1. Ganiha, ang sodium positive 1. Now karon, pag-abot ang duha, na kay sodium positive ug na kay chlorine negative, siyempre they both are kani positive, kani negative, they will attract with each other. Hindi ka-attract niya, mahimon din na siya sodium chloride. Which is actually, when we say sodium chloride, that is your table salt. Okay, so what I'm trying to say here, no, nihisgot ta gamay chemistry, natay gitawag og gamay nga balancing equation, but akong gipakita dire na ang electron sa atom is not always attached to the atom. Sometimes the atom will intentionally lose that valence electron so that the atom will now become a charged atom, or what we call as ion. Okay? Now, unsa may nahitabo dire? Dahil sa atong kwan, nalimot na nung nga ang ato rin purpose ani niya, nakita nato nga basta metals like sodium, it is a very good conductor of electricity. Nga naman, there is only one electron here. Now, if there is only one electron, it is very easy to lose that electron. Ari ka sa chlorine, di ba na pwede nga tangtangon ni mo ang pito. Nga naman, pwede siya tatangon, pwede no, but lisod siya tangtangon tungod kay nana siya band. Naman ay pito por kabok proton diri nga gagunit na niya aron di na siya matangtang. So aron mas masayon, nga ma-perfect siya, nangawat siya og tag-electron nga way tag-iya. So bot pasabot, kani siya is an example of a very good conductor. Kaya nga naman, dali man kayo mabuhian yung electron. Kung dali mabuhian ang electron, dali kayo makatransfer ang electron from one atom to another. Kani, lisod. Kaya siya pa may mangawat og electron. Example, nga ni. Another example. Say for example na kay wire. Wire ni siya. Now, ang imong wire, dire, gi-connect na to sa battery. This is the schematic symbol for a battery. No, kanang taas, mo na siyang positive, kaning gamay, mo na siyang negative. When we say positive, mo na siyang budlot sa inyong battery, di ba? Kung kita mong ibiridi, kanang na budlot diya, mo na positive. Kanang lupyak, nasa lubot sa battery, mo na siya negative. Okay? Yan ka na siya, ato na siyang i-connect sa imuhang suga. Suga. This is the schematic symbol of suga. Kani siya wire ni siya, kani battery. Siyempre, ang battery ni mo na siya voltahe. Ang imong wire, of course, your wire is made up of metals. Say, for example, copper. Mo na iyang mga atom sa copper. Siyempre, we all know that kung metals gani, na siya valence electron.
Amo na valence electron ang metal. Usually ang valence electron for a very good conductor usa ra na siya ka valence electron. So na kay valence electron, valence electron, valence electron kada usa ka atom nay usa ka valence electron. So unsa may mahitabo sa imong battery? Now, ang imong battery class kung ato na siyang drawingon, inana na siyang battery nimo. Di ba? Naman na siya ay budlot, na ay lupyak. Itunga na siya imong battery, dinhi na ay chemicals diri nga purting daghanang negative. Mo nang nasa imong lupyak, daghan kay negative, purting daghana gina. Now, ang imong ibabaw, chemicals mo na siya nga may daghang positive. Tanan nga battery ha, battery sa cellphone, battery stock, mo na niya ang principle. Na unsa may buhaton na niya. Kaning imong negative, gusto na siya moadto sa positive because actually they will attract with each other because they are opposite poles, opposite charge. Gusto na siya moadto dito, but dili siya makaadto tungod kay naay gitawag nato diri galihan. Naay gitawag nato diri insulation. So unsa may buhaton? Kung itaon nimo ang battery sa circuit, unsa may hitabo diri? Butangan man nimo conductor, padung diri sa positive. Ang mahitabo na ang mga electrons mudagan sa wire. Nga naman, muadto lagi siya positive. Now, kaning imuhang copper dire, naani siya balance electron. Pag kita niya nga nay balance electron kapadung unsa may hitabo? Pariham sila negative. Parehas sila negative. Of course, kaning electron mo ambak sa pikas mo palayo man na siya. Nga naman gitulod man siya aning electron. Ya kaning sunod nga electron, siyempre gitulod siya ani, gitulod po rin niya usa, ambak na po siya dire. Ya kaning sa gitulod na po mo ambak, mag-ambak lang electron. Now kay nag-ambak ang electron, there is a movement of charge. Ay movement of charge. Until such time nga ning abot ang imong electron dire, kay nagabak-ambak man sila, nagbahin-balihin sa kada atom, pag abot dire naigo ang imong filament sa imong bulb, nisiga ang imong bulb. Abot dire pa, abot hantod lipay kay siya pagsuod niya dire. Nga naman, pagsuod niya dire, purti mang daghanang positive. Nag-combine na sila. Pag-combine at this time nga nahurot ta ng negative, nahurot po ta ng positive, ang imong battery is now electrically neutral or sa layman's term pa, na drain out imong battery, na lobat ka, wala kay battery. Okay? So yun na, kung metal, dali na kayo ang pag-irog. Ngayon, usar ng electron, dali kayo irog. Banggaan na ako sa electron pack, balhin na siya spikas. Now, if dali kayo ang pag-irog sa imong electron from one atom to the other, buot pasabot na niya, nga dali kayo ang pag-conduct o kurente. Why? Because the movement of electron from one atom to the other, okay, we all know that electron is a charged particle. If there is a movement of charge from one atom to the other, automatically, there is electric current. Manahin mo. Okay? So, kaya na may electric current, ay, kurente. Kaya ito, dali naman kayo siya pagpairog, conductors supports a generous flow of electricity. So, mo nang natay, insulator or conductor is a material that supports generous flow of electricity. This type of material contains less than 4 valence electrons. Examples are silver, gold, and copper. The very best elemental conductor is what we call as silver. Ikaduha ang gold, ikatulo ra ang copper. But wala gina nato gamita ang silver sa itong mga wire sa electrical. Why? Because silver is very expensive. Magbutang gitag wire nga bronze, kawaton pa magani. Samo tag silver ato ibutang na. So ko kawaton gina, no? Kawaton mga bronze nga copper, kawaton pa magani bisan pag aluminum, nga tagpila ang kilo sa aluminum ro tag 40. Oh, So wala gamit ang silver. Mahal. Now, ang insulator is a material that resists the flow of electric charges. Katong lisod kayo pa irugon. Moto ang ilang mga valence electron is greater than 5. Examples are phosphorus, antimony, and arsenic. 5 or more, 5 or more ang ilang valence electron. Di man mo pwede tantangon ang usa. Kailangan tantangon ni mutaran, but strong man ang ilang bond, kaya naman na siya protons po dito sa nucleus. Ang semiconductor is somewhat a material
tunga-tunga sa conductor o insulator. It contains 4 valence electron, and examples are silicon and germanium. And this is the lifeblood of all our computers today, semiconductors. Because of the invention of semiconductor material, nakahimo tawag solid state ng mga computers na paspas kayo as compared to the vacuum tubes. Okay? So na example dito, may valence electron usa. May valence electron usa, this is a very good example of a very good conductor. When an atom loses an electron, it becomes a positive ion called anion. If an atom gains electrons, in the case of chlorine, it becomes a negative ion, which we call as cation. An ion is basically a charged atom. So atom na siya, basta equal ang ilahang proton o electron. At once madugangan ang proton, ang electron, or makuhaan ang electron, automatically the ion or the atom becomes an ion, or what we call as a charged atom. Unbalanced number of protons and electrons. Okay, so na example dito. Flow of electricity, but ang flow of free electrons. Bali ang flow of electricity because the flow of electricity comes from the positive, tuyok sa imong circuit so sa negative. But the flow of free electrons gikan sa negative, tuyok sa imong circuit so balik sa positive. Okay. Ako ni siyang i-upload sa Google Classroom at palagi may Google Classroom. Anyway, ako na lang i-upload ni ang recording nako sa atong group chat. Then after siya ma-upload nako sa atong group chat, katong ganahan mo basa og balik, maminaw og balik, pwede ra maminaw. Katong dili pod, pwede ra pod, but mag-exam ko by Friday. Exam ta Friday. So ang exam na to is more on like, what do you call the electron at the outermost shell level? So, answer mo na. Okay? Any questions? Abarico, Joan? Wala, sir. Wala. Isa may na-question. Sir, Oh, Ligo. sa YouTube ni mo i-send, sir? I-post? Murag i-upload na ko sa akong channel sa YouTube, then tagaan lang tamog link sa group chat. May dili man ni pwede ma-upload sa group chat kaning recording kay dako man kayo. Bitaw. Ako i-upload sa YouTube. Then tan-aw lang mo dito. And also kaning akong PowerPoint presentation, pwede na ko ni i-upload sa atong group chat. For the meantime, wa pa mo kasud sa atong Google Classroom. But ako ning ibutang sa Google Classroom so that inig finals po, midterm po, ibalik ni siya, at least na dito. Kaya kani sa group chat good class, mag-upload ko diha, matabunan man na. Inig matabunan na, mabalaw kag pangita. Okay, sir. Okay? Isa pa, ilay pangutan na. Ugma na lang ha, ako i-upload yan. Ugma, dili na ta magklase. Usa adlaw ugma? Miyerkules. Uli, sir. So, dili na ko mo-meet ninyo. Ako lang ning buhaton, akong i-upload. Pwede hindi mo upload karon. Pag-upload na sa YouTube, dugay. Dayon, Thursday, maningkamot ko nga makasud na mo sa classroom tanan na akong ihatag na pagbalik ninyong mga name sa MIS. No, please lang ko testingin itong giingon kay mo message sa MIS. For example, kani si Jezreel Lapos. Jezreel.lapos@ctu.edu.ph. Usod ka sa Gmail, primero gmail.com. Then gmail.com, dili to gamito nimo, di ba? Naman ay login. Dili ka mo gamit sa imuhang personal Gmail. Ang imong gamiton isang imuhang G Suite like Jezreel
lapos@ctu.edu.ph. Password is capital C T U dayon imong ID number. Like, imong ID number nimo is 11111, suwat nimo dito. Diba? Kay bono mo sa ID number ninyo. Sir, pero dili mo siya musuod, sir. Dili mo sulod. Okay, Oo. sige lang kay ako lang ipa-check ako ko lista sa inyong mga ngan. Ako ipa-check balik ugma. No? Okay, sir. Ano to Sige, president? sir. Si ko, sir. Si Dana, sir. Ako sa to yung check gani nalimot ko kasi nga nato niya. Rachel, sir. Rachel, sir. Asa ba ron? Na siya dire? Sir, na. Na Si Rachel, Kaloyan. asam siya nabita. O Rizal karon yan. Rizal. Penumdumi ko ugma dai. Penumdumi ko ugma kay nalimot ko. I-chat ko ka morning ipalo up na to ang inyong G Suite account. Ha? Sige, sir. Yes, Sige. sir. As evidence nga gaklase ta, please open your cam. Just download kung may cam. Pakita inyong nawong, ipakita ang smile sa bao. Ang inyong turtle smile. Hit kay sir. Sige lang. O dili gyud mo makapakita sa nawong, okay ra sad pero at least Hit sir. sige lang katong dili ngit-ngit mo lang tayo magpakita. O, kita man si Gisri Lapos, o kita man ngitit lang gamay. Sige. Sige, nauna mo tanan, no? Okay, akong i-print screen, ha? Si Jubilin Iroho, Charles Isipido, Dana Miliego. Ngit kay dire, sir. Oh, nit-nit. Sige. Anyway, smile, katong naihayag. Smile, ipakita ang smile sa bao. Okay. 1, 2, 3, smile. Okay, that is all for tonight class. Thank you for listening. I hope namoy nakatunan, namoy nabuo nga inyong magamit po ug madamlag. No? Later on, dapat Thank you. Okay, sir. technical yung science, electronics, nga basic pa man taron. Okay? Exam ta ha, Friday. Exam ta Friday. Yes, sir. Okay, sir. Sige niya. Okay, Ug sir. dili na ta mag-Google Meet, but mo-meet ko ninyo ato na lang sa group chat. Group chat na lang kung chat para sa attendance o mga hindi na po group chat. Okay, bye-bye. Nice. Bye-bye, sir. Okay, sir. Thank you. Bye. Bye, sir. Thank you. Have a nice day. Bye, sir.